Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ni anata sa ikakawhaag siyam nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan ug atong gipahinungod aning Domingoha ang World Mission Sunday o Sunday for Cultures. Atong iampo nga unta ang kahiusa sa atong katawhan sa lain-laing kultura makabot unta o makabot kini pinaagi sa atong epektibong missionary works. Ang ato sad nga mga leaders atong iampo nga mo-promote sa paghiusa sa katawhan labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors sa tibuok kalibutan, mga online parishioners nga nagsigig pamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kahiusa ug kalinaw ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. Makagagahom og way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalikanhon sa mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamo ugma sa mga Amalikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amalikanhon, samtang si Moises, si Aaron ug si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuya na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkuran ni Moises. Milingkod si Moises, samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw nga nagabantay kanimo.
Sa tinuuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel, ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay, ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuon. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, niyang bulan sa gabi. Ang atong hinabang ikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit o sa yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan, magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mubalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gisugilon ni Hesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayod nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kun dili ko kini buhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailob. Og ni padayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwis. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa una pagyong panahon di ay ang mga tao magampo unya ma-discourage dayon kung dili mahatag ang ilang gipangayo sa Ginoo. Mao tong mga Israelita magyaw-yaw, ang mga Israelita mo reklamo, hangtod na lang hinoon mga matay ginoon sila. Muna si Jesus iyang gibag-o paghatag og instruction ang iyang mga katawhan nga nagsunod niya nga ayaw gyud mo hunong og ampo, ayaw mo pagpakawa sa paglaom, gilingay mong tupad na dili ka daling ma-discourage. Na wa ka ma-discourage sa imong kuyog sa balay. Kamong mga ginikanan, wa mo ma-discourage sa inyong mga anak na kusog na kaing mo suyop. Wa mo. Kanang inyong mga anak na mga bugo kayo, nya tapulan kay mo eskwelahan, kusog lang kay mo duwa. Dagko ra ba kay kaon? Wa mo ma-discourage. Kamong mga asawa, wa mo ma-discourage sa inyong bana nga sukad pa pagkaminyo ninyo palahubog na gina, bisyoso na gina, sige mog ampos Ginoo, hapit na lang mo mga matay, mao lang gyapon ang kinaiya. Wa pa mo ma-discourage. Ilom. Wa pa mo ma-discourage nga sige tag baligyag slat, wa lang gyapon mahurot hangtod karon. Wa mo ma-discourage ana. Ako, wa jud ko ma-discourage. Ug unsa may pasabot sa Ginoo matud pa sa atong ebanghelyo, gitudloan ta niya sa pag-ampo kanunay ug di gyud mawad-ag paglaom. Dakinahanglan tag pagtuo. Faith. Wa gani pagtuo, way kapuslanan ang pag-ampo. Ug unsa man ang pagtuo nga motuo ta matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa titubag nato Salmo? Ang atong hinabang
Gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mutuo kita na mo ginay first na principle nga kining atong giampuan mao ra gid ni bugtong makatabang nato. Nya nganong bugtong mang makatabang nato kay siya rasad ang naghimo nato og sa langit ug sa yuta. Akin sa pa man di mo tabang nato. Ang naghimo rasad nato. Mananglitag na kay sakyanan nga Toyota, kinsa may makatabang nimo? Ang Kia. Og magkalisod ang imong Toyota nga sakyanan, wa gilaing makakumpleto og tabang nimo. Mubalik kay kas Toyota. Kay adto kas Kia, himuon niyang Kia ang imong Toyota. Mao na di ta mapulan nya ikaduha. Naigiingon si Kristo diri ay matod pa niya kun ang daotang huwes nakahimo ni adtong maong desisyon na favorable decision para sa byuda, ang inyo pa kang amahan nga tuas langit nga purting buotana, di gid siya mo pabor dito spikas, anha gid siya pabor ninyo, di sa siya maglangay-langay, dalion niya pagbuhat. Kita kusog ra ba kay taan ang atong term answered prayers. Pasalamat sa mga answered prayers. Ana. Sakto na? Dili. Sakto ba na? Ngano man di ay doon na di panahon nga ang Ginoo dili mo answer sa atong prayers? Unanswered prayers? Unsa may meaning anang answered prayers? Ilisi na lang tingali na basig ang meaning nimo granted prayers. Basig granted ba kanang gihatag sigon sa imong gipangayo. Pero answer matud pa ni Kristo dalion niya ang pagtubag. Ang iyang judgment sa imong gipangayo dalion niya, di siya maglangay-langay. Ang katong huwis naglangay-langay kay buangon man to. Pero ang Ginoo buutan man di maglangay-langay. Bilinga imong tupad. Ingna mutubag ka sa akong panginahanglan. Ingna ba imong tubagon akong panginahanglan. Wa gyud mo manglingi. Ay mga buangon man mo. Dili mo parehas Ginoo nga inig sulti tuman gid na siya. Pero atong timan-an nga ang tubag sa Ginoo isip supreme being, isip all-knowing and almighty God. Ang iyang tubag nato at least tulo ka buok. Unsa man? Yes, no, wait. Mao ni ang iyang basic nga tubag, mga basic nga tubag. No, yes, onya, wait. Hay may the best gyud ani nga tubag sa Ginoo. Nga buang man. Ang pinakanindot nga tubag sa Ginoo kana gyung no. No. Mutubag ganing Ginoo og no, that is the best answer. Ngano man iyang ihatag nimo unsa gyoy angay nimo. Kay kanang atong hunahuna o kining atong kasing-kasing pataka lanig pangandoy. Kanang maingon ko ka, Lord, mapangasawa unta nako, mabana unta nako ni siya kay lami jud kay Lord, kiling kay Lord, sus, mamatay jud ko Lord, mamatay jud ko. Ana, sa dihang nabana na nimo, pisti inatay ani. Hibawan pa nako, ingon ani dinhi sa batasan, di ko mo hinaya aning panuwa indako ay. Nganong nalipat man ka, gayang imong hunahuna og kasing-kasing, di na kakita sa kamatuoran. Malimbungo na. Lingya imong tupad, inawa ka magmahay-mahay. Ingna ba? Ako, pangutan ako. Nganong gibiyaan magito nako akong uyaw. Nisod man ko aning pagkapari. Abi na kong nindot ni. Hilak-hilak pa, Lord. Maordinahan. Ginunta ko, Lord. Pagkapari nga, hilak-hilak na sa bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Ayaw mong salig ng imong huna-huna o kasing-kasing. Kaya di nakakita sa kamatuoran. Magsigilan nagpangayo. Murag bata ba?
mangayo sa kutsilyo. Nyag imong ihikaw ang kutsilyo, buhilak. Nya inighatag sa kutsilyo, masamad. Mangayog kayo, di ba? Kanang bata, ganahan kay nagkayo ang bata. Mo bitayin ko kaninyong bata magsakit ganina dinhi, dad-ang atos may buta pumiro tay daghang kayo gadaab-daab dito. Ipakita nagkayo, muhilong ginang bata, nga ganahan na muduwa as kayo. Isugba dayon. Pero wa kahibaw ang bata nga ang kayo di ay makapaso niya. Mao na kun moingon ganing Ginoo nga no, hatagan kaniya what is proper and what is right for you at this moment. Mao na wait sa ihatag sa Ginoo. Wait. Wait and see. Ano? Diba o man kung nagsige mong ampo nga maayo kas imong sakit. Hangtod karon naa lang yapong imong sakit. O ang gihatag sa Ginoo nimo nga no nga answer, the best na nimo. Kag himsog pakaglawas, purti unta nimo rong pamakap. Purti unta ron nimong panglupig sa imong isig katao. Karon masakiton man ka, buutan kay kagnaong. Way siguro gaagi-agi na lang karon sa simbahan kay busy kay kas imong paningkamot. Ana, karon masakiton ka, sige kag simba. Unya kay wa man ka makasimba, kay di makakabangon, sige kag paminaw suwaling padersyano. Padersyano, minaw ko. Pero may pakaglawas, to akas imong trabaho, to akas imong negosyo, sa ka maminaw. Ngay padersyano, unya na busy kay kustananan. Nakano masakiton ka, sige pagpalit og slot. No. Naparalyze ang akong papa pagka mga September mating ito 1989. 1 year pa lang ko nga na-regular sa akong trabaho sa land bank. Purti ginakong hilak. Ingo ko, 61 years old si papa. Muning idaran ako karon. Basig sunod adlaw ma-paralyze na ko. Lord, bata pa kay papa, ayuha in town. Nya papa buutan kay tanan. Si mama hinong animal kayo, wag yun ma-paralyze. Ni anak ko, Lord, itakli na lang ni aring usa. Wag yun. Sige lang yun, paralyze papa. Hangtod na lang yun, unom katuig. Hangtod isuod ko sa seminaryo pagka 1995. Pagsuod na ako, ning ko, Lord, ako nagining gihalad di mo akong kaugalingon. Ayuha in taos papa, bisag makaabot lang siya sa akong ordination puhon. Suod kong June 1995, pagka August 28, namatay si papa. Pagkahilakan ako ato hapit hurot akong luha. Lord, nganong inana man ka? Unsa may akong sa nimo? Unsa may kuwang nako sa akong pagserbisyo? Way tubag ang Ginoo. Hapit nako ordinahi og deacon pagka 2023, nag-crisis ko sa akong desisyon. Ngano man kay nadani kog usa ka babae. Nagsige na kog kantag, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Nailad ba ang akong unahona kasing-kasing? Ni krisis na. Plus pagyod nga nakadungog kog mga scandals nga nahitabo sa pipila ka mga pari o mga obispo nga natintal sa mga babae o lalaki. Natintal sa mga sakristan o sa mga youth. Nakaana ko, okay pa bag magpari ko? Nawap agani ko ordinahe na attractive naman ko? Ni agani obispo na, ni agani pari na pagiuban idol nako, nangatintal man gani. Wa na ko'y pagsalig sa akong kaugalingon. O usa ka gabi ni ana, gipadamgo ko ni papa. Purti na kong hilak ni papa. Di na ko ganahan magpa-orden. Nahadlo ko. Dito ko ni sumbong niya ba? Nga si Papa gadanag ang naong, gihapuhap ang akong ulo o gikanta-kantahan ko niya. Human, nawa as Papa. Nakamata ko mga alas 2, alas 3 sa kaadlawon. Nilingkod ko sa akong bed, gasigi kong hilak, o ningon ko pa, tabangi ko. Nga nahinomdom din ko nga si Papa, bisag latuson ni Mama, di yun musukol. Niya ako pag isyang
ingnon-ingnon pa sukmaga ra kunas mama gud kay gamay kay na balitok kinas mama ba. Taggam ginang kamaldita na nya tubagon ra kong papa. Wa man anako pangasawa ang imong mama para sukmagon, gipangasawa na anako para higugmaon. Na, di ba? Sana all. Nya ningon dayon ko, pa, ligon man day kay kag commitment sa imong pagkabana o pagkaamahan. Nagmonitor man day ka nako, naa na man day ka sa langit. Tabangi ko ha, magpa-ordin ako. Tabangi ko. Ug hangtod karon, musangpit yun ko sa akong panabang sa akong papa kung maglisod nako. Pa, galisod nako aning slot. Nga ingo sa papa, magkaon na lang tag-ubi sa una, mamalhag lang ta ng mga balyakag, mga apali, desdan, wa gyud ko mo reklamo pag atiman ninyo. Kadungog di ka nga nagreklamo ko, di ba relax ra kay ko? Muana sa papa, mo tubag-tubag sa papa nako, pero ako ragong tingog magtubag-tubag. Mahinomdom lang ko ba sa iyang mga buhat sa una, na relax ra gyud kay siya, wa na migikaon ana, mangadto ra mis banwa, nya igabot, muana day sa papa. Oh, tanawa, di kita mamatay sa gutom basta magampo og maningkamot. Mo na karon ako, papa akong idol, may mga gani kasagaran ako mga kuyog. Pader giunsa man animong relax kay ka, napay utang bayronon, di apay mga taong badlungon, di apay slot nga dugay kay halinon. Giunsa man nimo pader nga relax man kay ka, mapakatawa pag yung ka. Thanks be to God, namatay na sa papa. Kay wap ato mamatay, hangtod karon gadugang-dugang lang tatos akong bayronon. Namatay man, anahimo na akong hinabang. Muna ko, Lord, salamat nga gipatay ni mos papa. Kay guwap animo patyas papa, di kaadto og Santo Tomas, dito man ko sa UST Central Seminary nag-eskwela, dito man ko nag-crisis. Abi ninyo kung say gisulting papa nako, gitambagan ko niya, Tagalog pa iyang inistoryahan. Tagalog pa igon siya. Ang puso natin pag umibig, kakatok yan. Kakatok sa gabi, kakatok sa araw, kakatok kahit anong oras, kakatukin ka. Ana si papa, nagtagalog-tagalog ang kanahan. Wa man gito kahuma grade 1 o sa kasimana ra man gito sa grade 1. Unya, iya pag yung kong gipakita nga nagampo mi sa breviary. Kanang among ampuonon bang mga pari ba, aw kanang buntag gabi na. Si papa mo'y nag-lead nako pag-ampo sa breviary in English. Fluent is papa nga in English. Nakola, si papa nag-ampo naman kuyog nako. And he was teaching me, pray, pray. Di ka matintal sa imong pagkapari basta mag-ampo ka. Ayaw kahadlok na ay pag-ampo. Ug mao na giingon ni San Pablo ni kanini ang Timoteo, ampo basa sa kasulatan kay ang pulong sa Ginoo gamiton na nato sa pagbadlong, sa pagtudlo, sa pagdasig, sa paggiya sa balaanong kinabuhi. Diha, focus mo na ayaw pagsigig pangayo sa Ginoo sa imong gusto, pangayo nga ang gusto sa Ginoo mo'y atong madawat kay siya, Ginoo nga buutan, Ginoo nga gamhanan ug kanunay ra gyung nagtan-aw unsay makaayo nato. Unsa may gusto sa Ginoo karon, baligyag slot. Unsa may gusto sa Ginoo karon ninyo, palit og slot. Sige, tagaan ta mog update sa atong slot ha. Mo na ni atong pang-ending. Ang atong grace niabot ng atong halin og 74,431 ka slots, naapay 625,569 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Salamat kay ninyo. Increase gyud. Nya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 237 na sad ang atong halin. Challenges. Nya ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi niabot ng atong halin og 42,176 ka slots, na pay 57,824 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200
99 na sad ang atong nadawat nga challenges. Nya kadtong para itabang nato sa mga earthquake victims dito sa Northern Cebu, DPR, Divine Powerful Response, niabot na sa atong halin og 12,427 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Ang atong pagpanghatag sa katong mga earthquake victims himuon nato og mga adlaw kun buhi pa ta. Gisurvey na dito sa atong assistant parish priest og kuyog sa atong pipila ka personnel og naatay mga 16 ka mga parokya nga atong paambitan mo hatag ta og 5 ka sakong bugas nga naay tag 5 kilo kada sako. Unya mohatag pud ta og cash para sa ilang mga damages. Ginagmay lang ato lang bahin-bahinon. More than 1 million maning atong kwartang nadawat nya nakuhaan na manig 115,000. So ang mga 1 million pa gid ni. Mao na nga atong bahin-bahinon do natay tagaan og 25,000 naa sa tay tagaan og 50,000. Mo report lang niya ko ninyo pilay atong na-spend og mga adlaw kon buhi pa mo sunod semana. Nya ganing ang ato sa dinhing mga projects kita mo diri sa Loyo karon ato nang gibutangan og anupog kay ato na gid siyang himuong dakong plaza. Unya mag-concert ang Sweet Notes diha December 14. So, gilimpyuhan na ginato tanan dito, ato na nang i-full blast na parking area o activity areas, ato nang gibuhat, dako-dako ginagastuhanan. Pero mapalit lang gid mo sa slot sa PPSC, makabayad ra gid ta ana. So, mo nay ato karong project niya. Dinhi sa atong simbahan, atong gipapintalan na dire kay panagana ni sa atong Pasko na dili kayo murag gikagid ang atong mga grills. Atong pintalan nya ang kaning atop ato la saning pintalan kaning ceiling di lang nato repiron aron sana kabang-kabang man na murag murag buko-bukos buaya ba nga kanang daghan-daghag color pitik-pitik. So ato la nang kausag color diha aron ma hapsay-hapsay ang naong doon na magid unta dinhi general renovation sa atong simbahan. Palit lang yan mo PPSC. Unsaon pagpalit og slot? Una, karong adlawng Domingo, pwede mo dito sa opisina, pwede mo diha sa gawas, nga Risloyo, na ay mga lamisa diha, malit og slots. Dito sa atong mga kapilya, na asay namaligyag slots, na ay resibo ana. Unya, kaning pwede sa ninyo ipadala sa atong GCash account. Tanawa din sa atong gipakita nga ron sa screen. Unya, pwede sad sa atong bank accounts nga ni adinhi or ikwarta padala. Ang karon ang mga GCash karon hurot-hurot nagkapuno kining atong GCash kana na lang kang Jeric Takal mao na lang na murag natong IT katong ning adjust dire mao to si Jeric Takal. Unya mao nay kuana mao na nay wapa na mapuno tingali amot wapa basag ka na mapuno. Pero ikwarta padala bisag asa aning mga lana moabot ra na nato. Mao na mga igsuon, di lang gid ta mohunong nining atong pagtinabangay og pag-inampuay. Si Moises sa unang pagbasa gaisa sa iyang kamot nyag mohoy-hoy mapildi sila sa gubat og musaka mudaog sila sa gubat. Mao to ang gibuhat sa iyang kuyog si Aaron og si Hur. Gitukuran ang iyang kamot, gitabangan, o niya, gipalingkod siya, nidaog sila. Muna, dili kaya nako mahoy-hoy akong kamot sa siging himo aning project. Pero kay naaman mong namalit og slot, mura sa inyong gitukuran akong kamot, don't worry, Father, di ami slot. May nga ko, sana all. Sige na, manindog na ta mga buutan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak mabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo,
gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, malipayon ug masaligon kitang mudangop sa Ginoo nga atong manunubos ug moingon, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang nangulo sa simbahan, padayong mudasig sa mga matuuhon, sa pag-amuma sa ilang pagtuo, sa ingon, mutubo sila sa ilang pagigugma sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga tao nga anaa sa pagagamhanan, magdumala sa ilang ginsakpan, diha sa tiunay nga diwa sa pagserbisyo, inay sa paghawd-hawd, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga gipanglutos, tungod sa ilang pagtuo, tahuron ang ilang mga katungod, ug dunggon ang ilang mga tingog, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos, ug ang mga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makadawat sa kaluoy ug grasya sa Dios, ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pag-ampo, nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo, sa tibuok namong kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristong among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ania nagsimba dinhi, ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Nagkakaroon
magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagmakanunayon kanimo, o magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang panalipod nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun magsigi tag-ampo nya mudawat kita sa tubag sa Ginoo, either yes, no, or wait. Atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, ang atong mga barangay tanods, nag-manage sa atong traffic, ang atong mga PIMAG, nag-manage sa atong parking areas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga parish personnel, sacristans, atong IT, SOCOM, ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ nga choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Herbert and Mrs. Elvira Andrade and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Nya, mao gyapon mga igsuon, usbonako, padayon tagpamalit og slots. Ang atong grace, tag 100 pesos per slot. Unya duna ni 70 slot challenge, nga tag 7,000. Ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi, tag 100 pesos gihapon. Unya duna ni 162 slot challenge, nga tag 16,200. Ang ato sad nga DPR, padayon sad mog palit, tag 100 pesos para ni sa mga earthquake victims. Salamat kay tanan. Nya ang ato di ay update sa atong mga nadawat sa mga pledges sa Hilly Funds, 43.95% na ang atong nadawat nga pledges, na remit na nga pledges. Ang atong pledges sa Kneelers, 43.25% sad. Ang atong pledges sa mga pews, katong 13 ka pews, 53.41% na. Ang atong pledges sa generator, 32.27% na ang narimit. So pakpakan sa nato ang nag-pledge ngayon. Nya announcement nga ang atong pagpasuga sa menteryo sa mga lubong sa municipal o sa Catholic, ato nang open na, nagdawat na ta karon. Nya kinahanglan gid unta inyong mapasugan ang inyong mga lubong sa inyong minahal sa kinabuhi o sa mga nitso, kay mao man ay atong paagi sa pagampo nila. Nya sugaan na October 31, November 1 ug November 2. Na ana diha ang atong mga pagpasuga na sa opisina, tag 400 pesos per light. Nya ang atong pista ni Pedro Calungsod, mga youth may nagpasiugdan ni atong PYCC pagahimuon karong October 22. Naasad niya simple nga celebration ni ana, labi na gyud ang pagprosesyon anang adlaw. Nya dunay reenactment sad sa pagka santos ni Pedro Calungsod inig ka 21 sa gabi. Ang tan-aw sa simba sad mo dinhi. Nya sa 22 naatay prosesyon inig human sa alas 6 nga misa. Nya doon natay parade of saints nga pagarepresentahan or mo representar sa lain-laing mga kapilya. Unya sad ni siya sa October 29. Kuan na lang niya ninyo ang mga mga actual nga ruta. Nya padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Sa pagkakaroon doon na ni siya mga 272,000 ka subscribers. Sige lang gid mo view, like, share ug subscribe adto sa atong
ubang pang mga katawhan nga ma-spread nato ang atong misa og atong pamalandong. Unya karon kay World Mission Sunday man, naa dihay mga envelope sa gawas, mga asherates o luwa, barog-barog lang mo diha pagdamog envelope. Kamong gusto nga mo suporta sa atong missionary work sa simbahan, kuha mo diag sobre, pwede ninyong hulgan dayon, nya ibalik, or dadon sa inyong balay, nya ibalik na lang niya dinhi, aron nga atong irimit na ngadto sa atong Archdiocesan Economos, kay irimit po na ngadto sa Pontifical Commission sa mission sa Roma. So tabang na nato ha, na diha. Gina manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.